Graduation sa mga tinunan sa Talisay City College na hinayo nagyod ganinang hapon. Si acting TCC President Rachel Bacaltos mo'y may proklamar sa kaning 700 ka mga candidates for graduation. Chiki Baguio, Suginlimi. I, Rachel M. Bacaltos, acting college president, hereby confer on you Paliwa sa kontrobersiya nga giatubang sa Talisay City College na hinayon ra gayud karong hapon ang ikapito nga commencement exercises sud sa Tabunok Sports Complex. Ang kontrobersyal nga si Rachel Bacaltos mao'y nangunay sa pagproklamar sa 726 ka mga graduar sa TCC isip acting college president human subling giuyunan sa Board of Trustees ang iyang posisyon. Si kanhi Kongresista Eduardo Gulias nga mao'y amahan sa TCC nito nga sab sa seremonyas ug miingon nga legal ang paggraduar sa tanang tinun-an sa Talisay City College. Ang purpose adto sa majority karon ma-confirm si Rachel Bacaltos as acting president so that when he acknowledges sa to graduate yun. Giklaro ni Gulias nga giila sa Commission on Higher Education ng ilang mga graduates. Busa wa matud pay problema kung mangayo sila og certification gikan sa maong buhatan. Dugang sa kanhi Kongresista, legal sab ang paglingkod ni Bacaltos isip acting president kay 8 sa 11 ka mga Board of Trustees ang mipili kaniya. Si Mayor JVR matud pa mao'y wa mitunga sa board meeting. And that the acknowledgement now of the acting president is a valid confirmation. Therefore, the graduates are validly no longer candidates, but graduates. Jinky Bargio, News 5. Gipaspasan sa kagamhanan sa dakbayan sa Sugbo ang paglimpyo sa dapit nga nasunog sa Barangay Loriga, San Miguel aron makabalik na ang nasunugan, ilabi na ang mga gipapasilong sa Sacred Heart School Gym. Leslie Cabinado Vistil, Suginlimi. Gipanggupok sa mga sakop sa clearing team ang mga nahibiling istruktura nga nasunog dinhi sa Barangay Loriga, San Miguel. Gidali ang clearing operation aron doon na nay kabalhinan ang mga nasunugan, ilabi na ang mga naagipahimutang sa Sacred Heart School Gym. So hopefully today mahuma na gyud na nga makuha na yung mga matuktukan unya by tomorrow mabalhin ang unahon nato og balhin ang katuna sa Sacred Heart. Nga ug doon na po magani mahabilin nga dili pa sila ikapahilon na mo atong isipon na ni sila sa Zapatera. Dugang ni Dr. Mercado nga aduna sila master plan alang sa dapit nga nasunog. si kundo bitaw dito, tong Loriga kundo. Possible mga inatuon sa dinyo ang kuan, ang might even be better dako siguro niya. Taas. Actually ang gibuhat ron, we are now doing the master plan. Duna say mga sakop sa City Health nga na-disinfect sa dapit, ilabi na sa mga nitsong abli. Ibutang nila sa kumun nga bone chamber ang wa kuha nga mga bukog. Nag-conduct ni nag-disinfect ni ani nga mong ipanghabwa diri nga mga patay, mga lawas patay diha sa tong mga nitso. Kay aron ang purpose sa dani aron sad ma-eliminate ning mga kagaw daw nga posible unyang mo takboy sa nagpuyo diri sa Barangay Loriga. Leslie Caminado Vistil, News 5. Hingpit nang na-demolish ang nahibiling concrete barrier sa Maydalan, Katipunan sa Barangay Labangon nga gisuwayan unta pagbabag sa mga opisyales sa maong barangay human gimando ni Mayor Michael Rama ni atong Lunes tungod sa kadelikado niini sa trapiko. Atol sa session kaganiha ang konseho sa Dakbayan sa Subo miaproba sa hangyo sa Barangay Labangon nga mataplan ang nagastos nila sa maong concrete barrier. Sa iyang bahin, si Mayor Michael Rama miingon nga mangonsulta siya bahin sa reimbursement. Mapasalamaton siya nga nalimpyuhan na gyud ang concrete barrier. I am very happy that people whom I have tasked have done it. Now, regarding the resolution, of course we'll check on how we can go about it. But me personally, paying for it, I will not be personally paying for it. Okay? Upat kasapa sa Dakbayan sa Subo ug sa lungsod sa Cordova nasuta sa mga kawani sa Metropolitan Cebu Water District nga dunay taas nga level sa coliform. Kagaw kini nga gikan sa hugaw sa tao ug hayop. Jinky Bargio, Suginlimi. Ang
Ang sapa sa sitio Bulis sa Barangay Dulo Fatima usa lang sa nakuhaan og taas nga level sa kagaw nga coliform atol sa gipahigayong water sampling sa mga sakop sa Metropolitan Cebu Water District kun MCWD uban ang Cebu City Hall. Kining maong matang sa bakterya gikan sa hugaw sa tao ug hayop nga gilabay sa maong sapa. Apan bisan og posibleng mutuhop sa ilawom sa yuta ang maong kagaw, giklaro sa MCWD nga luwas gihapong imnon sa mga konsumidor ang tubig mainom tungod sa taas nga water treatment. Ang MCWD manggod na ang amuang water standards is according to the Philippine National Standards for Drinking Water, meaning nag-treat gid ta sa atong tubig, sigurado gid nga potable at nagsubay pud ta sa guidelines sa World Health Organization. Gawas sa Dulo Fatima, apektado sab ang Forbes Bridge sa Pasil, Tayud Tagunol sa Basak Pardo ug ang lungsod sa Cordova. Tungod sa mga findings, girekomendar sa MCWD ang pagwagtang sa mga open dump site gawas sa pagpaligon sa paglimpyo sa mga septic tank sa Panimay kay usa kini sa naghatag og polusyon. Ako giningi pahingusgan ang septic management, kanibitang ang atong mga septic tank habwaan gyud ug ihatod gyud ko ni og treatment facility para ma-treat gyud og tarong ang atong septic waste. Jinky Bargio, News 5. Gipahigayon ang selection process sa Junior NBA ug Junior WNBA nga gisalmutan sa 61 ka mga bata nga nagpangidaron og 10 ngadto sa 14 anyos nga mahiligon sa duwang basketball. Gabi Malagar, sugin nimi. Ang mga nanimpad nga malakip sa National Training Camp mao ang 40 ka batan-ong lalaki ug 21 ka batan-ong babae nga gipili gikan sa unang 256 ka partisipante nga napili ni adtong Domingo. Ang 8 ka batang lalaki ug 4 ka batang babae nga mapilian sa mga coaches mao'y dadon sa Manila alang sa 3 ka adlaw nga training camp gikan sa Abril 25 ngadto sa Abril 27 didto sa Mall of Asia Arena. Usa ka wala panganli nga NBA legend ang muduaw sa Manila atol sa National Training Camp. Atol sa training camp, pilion sab ang mga players nga dadon sa lain-laing lugar sa Asia ug Estados Unidos alang sa gitawag og Junior NBA Experience unya sa Nobyembre. Matod sa kanhi PBA player sa Alaska Aces nga si Jojo Lastimosa, kinsa mao'y usa sa mga coaches sa mga bata nga ang pagpahigayon sa Junior NBA ug WNBA usa ka paagi aron makita ang abilidad sa mga bata. Ang Junior NBA ug Alaska Aces nagtambayayong sa maong proyekto diin ilang gihimo ang training camp sa naglain-laing dapit sa Pilipinas. Not very that far, not so far apart ang talent, and I think most of the talent in the same age group, most of the kids there in Manila are also coming from Cebu, so you cannot really say nagikan sila Manila na dito gikuan, pero most of them 10 to 14 years old. Matod sa Junior NBA representative nga si Coach Chris Sumner nga ilang gihimo ang Junior NBA ug Junior WNBA training dinhi sa Pilipinas kay nasayod sila nga daghang maayong muduwa dinhi. Well, first of all, I mean basketball in the Philippines is rapidly popular, and so we want to take advantage of the basketball fans that we have here. In addition to that, we just know that it's such a popular sport, so we want to spread the word and provide opportunities for those who wouldn't be able to play basketball otherwise. Gadi Malagar, News 5. Gideklara ang special non-working holiday karon sa Dakbayan sa Talisay, subay sa kasaulugan sa ika-69 ka tuig nga kasumaran sa Talisay Landing nga naila na karon nga taka sa Talisay. Jinky Bargio, Sugilimi. Sayo nga nagtigom dinis sa Larawan Beach sa siyudad sa Talisay, ang libuan ka mga Talisaynon, mga estudyante, mga government employees ug mga veterans alang sa ika-69 nga takas sa Talisay kun mas naila kaniadto nga Talisay Landing. Gipahinungod ang kalihukan sa mga veterano nga nakigubat uban ang mga Amerikano batok sa mga Hapon. Usa sa nalipay sa tinuig nga paghandom sa mga makasaysayanong hitabo si Lolo Leonardo Abalo. After this takas mo. Pero pag-guess ko ito nga na American landing, kami mga Pilipino, wala lang. Magkikas Tacloban, ikuha mga ito. Daghan sab nga gikamingawan atol sa hitabo ang American veteran nga si Leonardo Kenon. It's hard to say. Missing my friends, you know, lots of things. Rationing, all sorts of things. Just a different life.
Gibalik lantaw ang tinuod nga hitabo pinaagi sa reenactment sa gubat dinhi sa Larawan Beach. Under the cover of darkness, the highly specialized... First time nga nakasaksi sa maong kalihukan si Talisay City Mayor Johnny V. de los Reyes. Matod ni ini nga dunay eleksyon ang maong hitabo. Nasayran nga usa ka milyon ka pesos ang gigahin nga pondo sa Talisay City Government alang sa maong kalihukan. Subay sa maong kasaulugan, gideklarar sa probinsya sa Sugbo nga special non-working holiday karon ang Talisay. Jinky Bargil, News 5.